Mira. Yun guys, oh, may litson bili si Ilonggo from B. Diba? Ilonggo from B. Ikaw makiatag? May Siyado na buho na. Waya ka? guys, oh, luto niya litson bili ni Ilonggo from B. Oh, man. Hindi ko ba yung ginom? Gabay ko. Hindi ko alam ginom. Guys, mapretang no. Pre. Boy agara naman isa sa Check, ya benar ya, mga benta ka mga ratas na may anak nila. Diyos nga balaan nga sa nga sa namang tuloy, Ginoo, nagapasalamat kami sa Ginoo. Ugtong sa saliin niya. Ang celebration ng Ginoo sa among Ginoo. Sa pagsilipon, ang rescue party Ginoo. Ang iya ko mag-rescue. Salamat Ginoo sa kining hapon, sa diin na sigayon Ginoo. Salamat Ginoo sa pasensya, ganit Ginoo. Wala namang Ginoo kasentanan nga na imo namang patawala kami Ginoo ng takot kami dira sa imo. Kagaya kami Ginoo sa pure heart, pure mind, yung pasadin, ikaw madayaw Ginoo sa tagtatag sa aming among okasyon. Kagaya kami Ginoo sa unity, love, patience, understanding, kagkalitay Ginoo nga ang purpose Ginoo nga malinis ka isa kag pagkalanggan na isa sa imo, especially Ginoo sa imo kay mga. Kaya Ginoo salamat sa nga pagkaon sa diin nga nag-union Ginoo ang isa't isa sa pag-lipon sinig sa pag-luto Ginoo sa sining pagkaon. Salamat sa mga financial kasi din ikaw Ginoo nag-provide. Kani Ginoo sa mga pagkaon, ikaw Ginoo magatag sa among gabusog kag maayaw Ginoo sa among galawan. Kaya ginatugyan kay ginasalig ang aming Ama, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Ay, Pagkaya mas ka ba? Dito to. Tibos. Dozo boss. Kita sa. Ano okay ta ka? Okay. Ay, talagi. Oh, arigato. Lungguan. One plus one.